Okay, hello guys, welcome again to my channel, Mabi TV. Karon guys, kay magkuanta mag-unbox. Let's unbox. Nakuha na nato ni atong gi-order gikan sa Lazada. This is a pressure washer guys. Gipa-deliver na ko ni sa ako ang magulang dito sa syudad. Kay barato ra dito og delivery fee. Then ang value ani nga pressure washer is 2,840 plus sa shipping kay nahimong 3,100. So wala siya, no? Atong testingan ni siya guys. Ang pressure washer nga tag 2008. Hop. Ito na para sa pilar na. Okay, so mo ni guys ang sulod no sa karton kani. Yeah. Mo ni siya ang unit no, pressure washer. Ininsi kayo. Yuan Yang Jun. Yuan Yang Jun. High pressure washer, self suction, auto stop, Euro standards. Ito siya guys, ang taon na ito mas kay gama ani, pila kini kabulan mo man servisyo ani niya. Dai kwadre 1.8 kilowatts, pressure in to 10 MPa, 9 liters. Naa siya ay pressure gauge, na siya inlet, na siya outlet no sa tubig. Kani natanan kung ano siya kanang nanay motor, then na po kaning pump, water pump built in. Ang dala sa karton kay kani siya. Ipritan ginahog pressure washer akong motor guys kay loy na kay naong tao no akong Aerox. Ano siya ang inlet ni? Ano siya ang sa pasuyop tubig. Okay. So mo na yung setup guys. No. Dahil inlet gibot. Testingan nato ni ron. Dito to sa source sa tubig. Pressure gun. Yan. Napo si dala nga adapter. Okay kayo.